Isa ka pa ang ihap karon sa mga namatay tungod sa pag-igo ni Bagyong Tino. Sa report sa mga local government unit, moabot sa 48 ang nakabsan sa kinabuhi tungod sa pag-igo sa bagyo ilabi na sa probinsya sa Cebu. Sa maong ihap sa fatality sa Cebu Province, 15 niini ang nagikan sa Compostela, 8 sa Danao, siyam sa Mandaue, 7 sa Talisay ug siyam sa Cebu City. Sa mga hulagway sa apektadong lugar, makita ang grabing baha ug paglutaw sa mga sakyanan nga gilampur na sa maong bagyo. O niini gipailaw mo sab karon sa state of calamity ang tibok probinsya sa Cebu tungod sa kadaot sa risgutan nga bagyo. Samtang nagpagwala sab karon og kamanduan or order sa Cebu Province Governor Pamela Baricuatro sa paglugway sa suspensyon sa trabaho sa tanang national o local government offices sa bang probinsya hangtod karong adlaw November 5, 2025. Samtang giawag sab nga magpatuman sa ingon ang mga pribadong kumpanya, opisina, ingon man establishmento.